Gubernador membuat sininya tahu banyak sih. Itu malah. Mga igsoon, maayong buntag kanatong tanan. Natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon
o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mibanos niini ang usa ka libo ka tuig nga niini si Kristo muhari dinhi sa kalibutan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran niini, nahimugso ang programang Everlasting Kingdom of the Praise of God and of Christ, ug ubos niini ang tulumanon nga consummatum est, natapos na ang tanan. Mga igsoon, sa dili pa kami mupadayon sa among topic, muhatag ako usa ka pag-ampo. Tungod sa kadako sa imong gugma, o Dios, imong gihalad imong kinabuhi dito sa cross aron imong maipakita dinhi kanamo ang kadako sa imong gugma meaning ikatulo ka libo ka tuig na karon lalang kanimo mao ang ikatulo ka adlaw. Ikaw nagabanhaw kanamo pinaagi sa imong dako ug kahibulongang kaalam. Kini nga kaalam magaiwag ngadto sa mga katawhan nga nagalakaw sa kangito aron sa pagbawi kanila ngadto sa kahayag. Amen. Mga igsoon, Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong buntag kanatong tanan. Sa dili pa kami mupadayon, mangayo kog katahuran sa among mahal nga magtutudlo, nga mao si Divine Master Pope Ginito Gabuliabo og sa espiritual nga nanay. Og ilabi na sa tanang mga naminaw karon sa kalain-lain nga dapit. Ilabi na dito sa Maryland, ni Cardinal Ambrosio Rizani. Maayong gabi kanimo karon Cardinal o ilabi na ni Bishop Amaba Arturo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon, dili na ako dugayon ang akong paghimulong diri sa radyo akong ihatag sa akong igsoon. Si Cardinal Benito Villesa. Mahitungod sa among topic nga Kingdom of Praise, among pamatud-an kung kinsa ang unang mingguwa dinhi sa kalibutan. O ang uban bang mga sikta o kaning Kingdom of Praise ba? Ang mga Cardinal, imuhanan ning panahon. Okay no mga igsoon, salamat sa atong igsoon nga Cardinal nga mao ang angkorman karon. Cardinal Glycerio Otos Haugen nga mao ang ika-pito nga pirtahan sa Kingdom of Rest, no? Mga igsoon, sa dili pa ako mopadayon sa unahan, mangayo na ko katahuran sa among labaw nga magtutudlo, Supreme Divine Master Pope Ginito Gabuliabo. Maayong buntag kanimo Master, uban sa tibuok nimong pamilya, o sa tanan akong mga kaigsuonan, mga 12 gates, maayong buntag kaninyong tanan, o sa tanan nga mga bishop, maayong buntag usab, o sa atong igsuon diha sa Maryland kay Cardinal Ambrosio Rizani. Maayong gabi nimo diha, no? O kay Bishop Arturo Flores Amaba from Semirara Antique. O sa tanan nga mga nanimati nining atong programa nga matag Sabado gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 9 sa buntag. O diha sa Cagayan de Oro, kumusta kamong tanan diha? Dinhi sa Negros Oriental, naglanog-lanog ang atong programa diha sa tangha, no? Nasa ning Shaton diha. Mayong buntag kaninyong tanan. Mga igsoon, sa walay paglangan, ang among principal nga topic karong buntaga mao gyud kining Kingdom of Praise. Tungod kay kini wala gisangyaw sa tanang mga preachers sa kalibutan. Ngano man, nganong wala man ni gisangyaw?
Tungod kay wala sila mahibalo kung unsay sugo sa Dios nga matod sa kasulatan. Atong basahon ang Exodo Kapitulo 19 hangtod sa 5 ug 6. Ato kunong basahon mga igsoon kung unsay sulti sa Dios, no? Exodo Kapitulo 19 versikulo 5 hangtod sa 6. Diara. Busa karon kung kamo magapatalingho gayod sa akong tingog, mga igsoon kaning tingog ani dili biniingon nga as in nga tingog lang ordinary, kun dili kaning tingog nga gipasabot dinhi sa kasulatan, mao kini ang gobyerno sa Dios nga mao kining kingdom of rest. Atong lapuson pagbasa mga kaigsunan. O kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi gikan sa kinataliwad-an sa tanang mga katawhan kay ang tibuok nga yuta ako man. 6. Ug alang kanako sa Dios, no? Ang Dios mismo katong amahan, katong universal creator, mao ang nagsulti matud niya og alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nason. Kini mao ang igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Unsa kuno isulti, unsa isangyaw, mao ang kingdom of rest. Nigula kini sa panahon nga ang mga Israelitas nga human sila na ulipon sa Ehipto ni anang 487. Dito kini sa Sinai, no? Sa tunga-tunga sa ilim og Sinai. Dito ni ang sugo gihatag ni Moises. Dito kini gihatag sa Dios ni Moises nga ipaingon sa mga Israelitas nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Ang unsa? Ang kingdom of rest. Mao kini ang atong husayon karon mga kaigsuonan, kay kini wala gayud mahibalo ang tanang mga tao, ilabi na gikan diha sa gagmayng bata og hangtod na sa nag-edad og taas. Wa gini gisulti. Pero ang sugo sa Dios nagaingon sa Deuteronomio 6:7, itudlo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak, bisan ikaw naghigda, bisan ikaw naglakaw. Ato ko nang basahon mga igsoon para adunay clarification sa pagsulti sa Dios, no? Deuteronomio Kapitulo 6 versikulo 7. Sinay natin. Sa Sinai. Oh, I'm sorry mga iyo, sa Sinai. Deuteronomio 6:7. Og igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak, og magasulti ikaw mahitungod dinhi. Ang unsa? Ang kingdom of rest. Ang gobyerno sa Dios, nga ang gobyerno sa Dios gikompo sa tulo ka factors nga kabalauran, tulumanon og mga sugo. Mao ni ipasulti ngadto sa mga anak. Unsa may tuyo sa Dios nga kinahanglan ni tungod aron nga ang mga anak, ang mga katawhan mubalik sila sa Dios. Tungod kay ang mga katawhan ni adtong panahona masupilon sila sa Dios. No? Atong basahan pag-usap. Og igatudlo mo kini sa dakong kakugi sa imong mga anak, og magasulti ka mahitungod nini sa magalingkod ikaw sa imong balay.
og sa magalakaw ikaw sa dalan, og sa imong paghigda, og sa imong pagbangon. So, unsa ka importante di ay ang pagtudlo sa kabalauran tulumanon og mga sugo nga mao kining gobyerno sa Dios, nga mao kining gingharian sa mga saserdote. Mao di ay ang dako kayong importante nga kinahanglan masayran sa atong mga kaigsunan karon. Ngano man, tungod kay ang common nga hunahuna sa mga tao karon kanang giingon sa Ecclesiastes 3:15, sa diha sa kanhing panahon o sa umalabot pa diha na sa kanhing panahon o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Unsay pangitaon sa Dios kadtong miagi na? Unsa may miagi? Mao ang kingdom of Christ, mga kaigsunan. Mao ni ang atong kinahanglan nga masayran, mga kaigsuonan nato dinhi sa kahanginan kay maabot kita sa tibok kalibutan kay live kini sa Radyo Vivo 99.3 dinhi sa Dao, Dapitan, Shrine City. Mao kini mga kaigsuonan nga kinahanglan nga atong masayran ang kingdom of Christ. Mao nga unsay prueba nato nga adunay kingdom of Christ. Mao gayud ang mga kung imong tan-awon kadto si Aaron ug uban pa nga mga saserdote hangtod nga niabot ang panahon nga didto sa mga maghuhukom, didto sa mga hari nga mao kadto si Saul o didto kang Salomon. Kay dili man sila mahimong hari kung walay magdihog nila. Nga ang magdihog nila mga saserdote. Kay mao kadto ang katibayan nga ang kingdom of Christ naa ang kingdom of Christ, mga kaigsunan. No? Ato ko nung basahon ang giingon sa kasulatan. Sa unang Kronikas, Kapitulo 6, versikulo 1. Ato ko nung basahon. Unang Kronikas, Kapitulo 6, versikulo 1. Kung naabay mga saserdote, no, naabay kingdom of Christ, diara, ang mga anak nga lalaki ni Levi, si Gerson, si Kot, og Merari. Ang mga anak nga lalaki ni Kot, si Amram, si Isar, og si Hebron, og si Uzil. Og ang mga anak ni Amram, si Aaron, si Moises, og si Miriam. Ang mga anak nga lalaki ni Aaron, si Nadab, og si Abiu, og si Eleazar, og si Itamar. Si Eleazar nanganak kang Pinis, og si Pinis nanganak kang Abusya, og si Abusya nanganak kang Busi, og si Busi nanganak kang Uzi, og si Uzi nanganak kang Sirayas, og si Sirayas nanganak kang Mirayot, og si Mirayot nanganak kang Amarias, og si Amarias nanganak kang Achitub, no? Achitub. Og si Achitub nanganak kang Sadok, og si Sadok nanganak kang Achimaas. Og siya Achimaas nanganak kang Asarias, og si Asarias nanganak kang Johanan, no? Og si Johanan nanganak kang Asarias, siya ang nagtuman sa katungdanan sa saserdote sa balay nga gitukod ni Salomon sa Jerusalem. 11. Og si Asarias nanganak kang Amarias,
og si Amarias nanganakang Achitob, og si Achitob nanganakang Sadok, og si Sadok nanganakang Salom, og si Salom nanganakang Hilkias, og si Hilkias nanganakang Asarias, og si Asarias nanganakang Seraya, og si Seraya nanganakang Husadik, og si Husadik miadto sa pagkabihag diha sa nga gidala ni Kristo ang Huda o Jerusalem pinaagi sa kamot ni Nabucodonosor. Hangtod nga ang mga katawhan, ang mga Israelitas nabihag sa Babylonia nga mao si Nabucodonosor. Mao kana mga kaigsuonan. Kaning gingharian sa mga saserdote, ang labang saserdote niini mao ang Diyos, mao si Kristo. Kung imong tan-awon og ngano nga si Kristo ang labang saserdote, tungod kay ang mga katawhan mauman ang kahubungan sa harianong mga saserdote. Sumala sa kasulatan sa Hebrewhanon kapitulo 9 bersikulo 11. Ato ko nung basahon mga igsoon. Ang Diyos, si Kristo ang labang saserdote. Atong basahon sa Hebrewhanon kapitulo 9 bersikulo 11. Apan sa pagtungha na ni Kristo nga labang saserdote sa mga maayong butang nga nagpangabot nan latas sa labi pang dako og labi pang hingpit nga tabernakulo nga dili hinimog kamot sa ato pa dili iya sayutan-ong buhaton, no? Kabuhatan. Mao nga mga igsoon, kaning pag-ingon nga labang saserdote ang Dios ni wa na'y makalabaw sa Dios. Mao nga nagpili siya og mga kahugpungan sa harianong mga saserdote. Ato ko nung basahon, kung tinuod ba nga adunay pinili nga katawhan nga mao ang kahugpungan sa harianong mga saserdote. No? Excuse me mga kaigsuonan. Sa unang sulat ni Apostol Pedro kapitulo 2 bersikulo 9, ato ko nung basahon. Muni ang gingon, apan kamo maoy usa ka kaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios aron kamo magamantala sa kahibulungang mga buhat niya, no? Kahibulungang mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Unsa kuno to? Kahugpungan sa tupapundok. Adunay usa ka pundok nga kahugpungan sa harianong mga saserdote. Siya ro di mo makasabot ani mga kaigsuonan. Kung magsige mog sangyaw nga giingon sa kasulatan, ang namao kaniadto mamao ugma, ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma, ug walay butang bag-o ilalom sa adlaw. Sige magbasa sa Biblia, wa gyapon mo kasabot sa giingon nga sa diha sa kanhing panahon, kingdom oppressed. Og sa umalabot pa, diha na sa kanhing panahon, og ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Mao nga ni gawas karon ang kingdom oppressed dinhi sa Pilipinas. Inyo ning mabati unya dapit sa husay sa atong igsoon. Nganong sa Pilipinas. Mao nga ni gawas kaning kingdom oppressed karon. Kay gingon man sa kasulatan, ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Karon kung mangutana mo, nganong nakaistorya mi ani tungod sa giingon sa kasulatan sa Juan 16:13 nga ang Juan 16:13 nagpamatuod ka na nga kadtong wala masulti ni Ginoong Hesukristo sa Jerusalem, masulti na karon kay sumala dinhi inig-abot sa espiritu sa kamatuoran kini siya.
magatultol kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Og ang iyang igasulti dili ang iyang kaugalingong pagbulutan kundi ang iyang madungog, meaning to say mga kaigsuonan, diktasyon kana sa Dios. Kung moingon mo nga naa ninyo ang espiritu sa kamatuoran, pamatud-in ninyo ang husay nga mahitungod din sa Biblia. Nga ang Biblia sambingay ni siya. Pamatud-in ninyo nga ang mga sambingay din nga inyong mahubad. Kay kung mahubad ninyo, muluhod din ninyo. Pero unsaon man mga kaigsuonan? Unsaon na mo pagluhod yan ninyo? Nga dili man kamo ang sugo aning buluhatuna karon. No? Napa ba tayo oras? Tama ni. So, mo man alas 7. Sige, padayon lang ko. Kay, basig makabuylo na ta. Mao mga kaigsuonan, nga, kaning kingdom oppressed, dito ni sa panahon, nga si Jesus. Si Jesus ni gawas sa Jerusalem. Pagawas ni Jesus sa Jerusalem, gipanagna na tudaan nga adunay bata nga ipakatao nga ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga. Kini siya inyong mabati karon sa akong igsuon nga si Cardinal Jimbo Yabutahon. Kay ang muhusay sa Kingdom of Praise nga nasa Pilipinas ang atong angkorman karon nga si Cardinal Glicerio Utos Hawgin. So, di na lang ako tason kay para makabuylo po niya akong igsoon nga mao ang ikasiyam nga pirtahan. Cardinal Jimbo Yabutahon. Mayong buntag kaniyong tanan. O gusto mo nga makiginabi kanako, mao kini ang akong numero. 0997-709-0206. Kontakan lang ko ninyo, andam ko nga muhatag sa inyong mga mga tubag o sa inyong mga pangutana. Sa akong tubag o sa inyong mga pangutana. Kung ano man mo yung mga pangutana, andam kong mutubag. Pero ang akong pagtubag, limitado lang sa mga taong interesado. Tungod kay tulo ka klase sa pagpangutana sa tao. Adunay pagpangutana nga paghatag og pagbugal-bugal. O adunay pagpangutana nga pagsukod sa kaalam sa tao. O adunay pagpangutana pagsukit-sukit nga nangita sa kamatuoran, ilabi na kung mangutana og giunsa og nahimo, no? Giunsanin og anong nahimo ni mo na tinuod nga nangita sa kamatuoran. Pero gani ka nang gasige og diwal-diwal sa dila, mo na tao nga pagbugal-bugal, no? Og akong ihatag guys atong angkorman, si Cardinal Glicerio Utos Hawgin, atong ibalik. Salamat kanimo Cardinal Ginito ug akong ihatag na pod sa usa nato nga Cardinal nga mo si Jimbo Tahon. Imuha na ni Cardinal. Kuha na po ni. Kinol, maayong salamat kayo Cardinal Utos Hawgin sa imo sa atong angkorman, no? Pagkatag og panahon nga aron sa pagpainabi nining ato ang bulaton sa Dios. O mga igsoon, mayong buntag day sa atong mahal nga magtutudlo, Supreme Divine Master Pope Ginito Gabuliabo, mayong buntag diya sa Banunong Lawaan ug sa tanan nga mga anay karon nga mga kauban nato dinha sa Lawaan Banunong, uban sa atong mahal nga magtutudlo karon, mayong buntag diha kaninyo. Mga igsoon, inyong nabati ang karon, bag-o lang ang inyong nabati sa amo ang kauban, sa amo ang kauban nga kardinal nga mao kato ang ika-8 nga pirtahan sa Kingdom of Priests. Mao nga hisgutan namo kining Kingdom of Priests kay
aron nga mahibalo ang mga tawo nga kining Dios dunay gitukod nga pundok. Munay importante nga mahibaluan karon sa mga tawo. Mao na nga mao kini ang ato ang principal nga topic nga atong pag-ausayon karon. Mao nga kung atong subayon gayod ang istorya sa Kingdom of Priests, ngano nga kinahanglan man nato kini nga ato gyud ni nga istoryahon. Tungod kay ang importante karon nga atong tuyo nga atong istoryahon niini, tungod kay ang mga katawhan kinahanglan man nga atong luwason. Kay dili man maluwas ang mga tao karon kung dili mahibalo ang mga tao sa tinuod nga buhat sa Dios dinhi sa kalibutan. Munay tinuod mga igsoon. Kay ang mga tao karon sa tanang pundok o mga sikta karon sa tibuok ng Pilipinas, sa tibuok ng kalibutan mga igsoon, silang tanan karon dili muangkon nga sila dili tinuod, kun dili muangkon kining tanan nga ang matag usa kanila sila mao gayud ang tinuod nga ang mga katawhan nga mutuo nila maluwas. Apan ako magaingon kaninyo mga igsoon nga kanang mga pundo karon nga wala kana ipasangyaw sa Dios ang tinuod ni ana, walay kaluwasan gayud ni ana ang mga katawhan tungod kay dili man na mao ang gisugo sa Dios nga ipasangyaw. Mao manggani na nga kung atong basahon ang naisulat sa Exodo kapitulo 19 bersikulo 5 ug 6, tan-awon kun nato mga igsoon kung mao ba kana ang ipasangyaw sa Dios. Tungod ni ana mga igsoon, midaghan kini sa tibuok ng kalibutan tungod kay mauman kana ang tungod kana sa sulti ni Ginoong Kristo nga dunay iglesia nga iyang gitukod. Apan atong tan-awon kini, atong basahon ang naisulat sa Exodo kapitulo 19 bersikulo 5, 1 ug 6. Busa karon kung kamo magapatalingog gayod sa akong tingog ug magabantay kamo sa akong tugon, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi gikan sa kinitaliwad-an sa tanang mga katawhan kay ang tibuok nga yuta ako man. Unsa kunoy gisulti mga igsoon, matod pa ni Kristo sa Dios nga matod pa ni Kristo, busa karon kung kamo magapatalingho gayud sa akong tingog, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi. Kining pagsulti sa Dios niini mga igsoon, ngano nga ang Dios, ang ngano nga gisulti man kini sa Dios. Kung atong subayon ang istorya niini mga igsoon, human gayud kini nga sila gikuha sa Dios pinaagi ni Moises sa didto sila sa Ehipto. Mao kana nga gikupakuha sila sa Dios kay ang tuyo sa Ginoo ni ana kadtong kaliwatana iyang gamon nga mga katawhan nga mahimo niyang bahandi alang sa iyang gobyerno. Mao kanay pagtukod sa Dios sa iyang mga katawhan kung unsa kadtong mga katawhana. Unsang tuig ato? Ang tuig ni ana mao ang 487 pagbagulan nila sa ito ni anang 480 city. Tama ba no? Mao ni pagpanggula nila dito sa Ehipto kay mauman kana ang 430 ka tuig human sila nga
gipaulipon sa Dios didto sa Ehipto. Mo to mga igsoon nga matud pa sa Ginoo, gipadumalaan sila sa Dios ni Moises uban ka nga aron nga masulay sila kay himuon man sa Ginoo dayon nga iyang mga katawhan nga mao dayon kadtong gisgutan sa among igsoon kaganiha nga dunay kahugpungan sa reanong mga saserdote atong ipadayon sa size. Ug alang kanako kamo mamahimo nga asa kaging harian, no? Mamahimo nga usa kaging harian sa mga saserdote ug usa ka balaan nga nasod. Kini mao ang mga pulong nga ipamulong mo sa mga anak sa Israel. Unsa day mga igsoon, kinahanglan di ay nga atong isangyaw ipamulong nato sa mga anak sa Israel. Niadtong mga panahona nga sila day mga katawhan o gingharian day sila sa Dios nga mao ang gingharian sa mga saserdote o kingdom of priests. Mao kana mga igsoon. Karon kay gibalhin man ni Kristo pagwala ni Kristo kining mga istoryaha sa kingdom of priests, ibalhin man ni Kristo mao nga nahimo kining usa ka dako nga tinago karon sa tanang mga tao. Kay tug-anan ko kamo mga igsoon, human nga pagwala ni Kristo, human nga pagkayaw ni Ginoong Kristo didto sa langit, human ang mga pagsugod sa mga pagsangyaw sa mga apostoles ni Kristo, hangtod nga nanggula ang daghang mga pundok dinhi sa kalibutan. Mga igsoon, dili kamo makabati sa mga magsasangyaw nga doon na di ay gobyerno ang Diyos nga mao ang kingdom of priests. Dili na mo makabati mga igsoon, gawas lamang sa among mahal nga magtutudlo, Supreme Divine Master Pope Ginito Gabuliabo, nga karon nagpahibalo kaninyo nga ang tinuod nga gitukod sa Dios dinhi sa kalibutan mao ang kingdom of priests. Ha? Mao kana mga igsoon. Ngano nga kingdom of priests man kaning kinahanglan nga may baluan sa mga tao. Tungod kay sa pagtukod sa Ginoo sa iyang gobyerno nga mga katawhan, nga mga reanong mga saserdote, tungod kay kanang Diyos mosulti man diha sa mga saserdote, sa mga propetang mga saserdote sa Diyos. Diha mosulti ang Ginoo kay ang mga saserdote balaanon man kana nga mga katawhan. Doon nga kanang Diyos diha mosulti. Apan niabot usab ang panahon nga ang Diyos wala na makigsulti sa mga saserdote nga diin siya mo paabot og tingog alang sa mga katawhan tungod na sa ilang pagpakasala. Mao kana mga igsoon nga ang mga katawhan usab nahimo nga mga makasasala, kanibulag naman sila sa kabalauran ni Kristo, sa kabalauran sa Dios, ug tulumanon sa Dios ug mga sugo sa Dios. Ha? Wala ba? Duna ba'y gasunod? Kay bisan ang pista sa tinapay nga walay libadura, ibiyaan naman sa mga katao. Kay nabahin man ang mga katawhan sa pagguwa na ni Kristo, dunay misunod ng mga sa mga ni Moises ug dunay po nisunod ni Ginoong Kristo. Mao kana mga igsoon nga gihulat ang panahon nga mobalik nga ipadala sa Dios kanang Misayas nga mao ang magpabarog sa iyang gobyerno, nga mao ang kingdom of priests nga gidumala sa mga saserdote nga nagbuhat na og dautan kay nasuko naman ang Dios. Mao kana mga igsoon, mao nga kinahanglan nga kanang Misayas mataw
aron nga ikapahiuli kadtong gobyerno. Mo na nga sa Daniel mabasa nato nga sa 9:24 kapitulo Daniel 9 kapitulo Daniel kapitulo 9 bersikulo 24 ngadto sa 27 nga dunay Mesyas nga ipakatao. Dunay ihalad aron nga malukat ang mga sala sa mga tao. Mga kung imong sudungon si Ginoong Jesucristo, ang papel ni Ginoong Jesucristo ni adtong panahona, dili ka to usa kay butang lang o yano lang nga event alang sa mga tao. Event lang nga bugal-bugal. Kundili dako ka to nga event tungod kay gilukat ni Ginoong Jesucristo ang mga sala sa mga tao. Tungod kay ang mga katawhan magsaligman kay kung makasala ihawan naman nila og karnero. Kay mauman ka na ang kuan sa mga sala sa una. Mao to nga si Ginoong Jesucristo gitagna ang Misayas, gitagna nga kanang Mesiyas si pagkatao og siya pagapatyon. Mao na nga naibalo din kita nga si Ginoong Jesucristo ang iyang dugo lukat ko to alang sa kapasayloan sa mga sala sa mga tao. Mao nay tinuod mga igsoon. Karon kay kanang Misayas mao man mugwa man to ay kadto si Ginoong Jesucristo, mao man kadto ang labang saserdote. Labang saserdote ba? O saserdote ba kadto si Ginoong Jesucristo? Kung atong basahon ang kasulatan, si Ginoong Jesucristo siya ang labang saserdote. Mao nga labang saserdote na siya kay ang unang mga saserdote nga nagpagpakasala si Ginoong Jesucristo di adtong panahona mugwa siya nga labang saserdote ug diin ang labaw nga saserdote siya kunya lawas no na nga tao lawas no na Dios siya lawas no nga tao ug labaw siya nga saserdote. Ngano man kay kung atong balikan ang kasaysayan kanang Dios musulti didto man sa mga saserdote, labang saserdote sa una, sama nila ni Samuel, sama nila ni Isaias, sa mga ubang mga propita, bisan nga dunay hari, giya saging harian sa Ginoo, pero kanang Dios mo paabot sa iyang tingog, muadto siya sa labang saserdote, maingon nila ni Samuel, bisan din hilangta ni Samuel mga igsoon, tan-awon kuno nato ang kasulatan dinhi sa unang Samuel kapitulo 15 bersikulo 10. Tan-awon kuno nato mga igsoon nga kung kanang Dios kay ani anang panahona ang hari ni ana mauman si Saul. Kay si Saul pay hari sa Israel kay tungod lagi nga ang mga katawhan nagpakasala na, mubulag na siya sa gobyerno sa Ginoo nga kabalauran tuluman og mga sugo og hangtod nga niguwa ng gula ang mga maghuhukom sa iyang gobyerno og ang katapusan ni adto mao sila si kadtong mga anak ni Samuel nga si Will og si Abia nga didto sila sa Bersiba sila nahimong maghuhukom. Ang gobyerno sa Ginoo didto wala na maayo, wala na maayo og pagdumala sa mga katawhang mga maghuhukom. Og si Samuel mao ang labaw sa saserdote. Si Samuel mao ang labaw dito kay magdidihog man si Samuel og hari. Mao kato mga igsoon nga nakita sa Ginoo, nakita sa mga katawhang mga Israelitas nga ang ilang panggobyerno wala na magkadimao, dako na nga supak sa kabubuton sa Dios, mao nga ning hangyo sila nga hinaut unta nga dunay muhari nila samtang didto sila nagmulo ni Samuel. Diya nato masabot mga igsoon nga kadtong gobyernoha sa Ginoo nagkinay-hinay na og
ining pagsupak sa mga tao. Katong gigama sa Dios, katong gitukod ni Moses, dila ni Aaron, hangtod nga ninggula sa mga hari sa una, hangtod nga ang Israel gibuhatan og hari. Mao to nga ang Dios muadto didto ni Samuel magpahibalo mo na nga diyan ato masabot mga igsoon. Pero kung atong sa dili pa nato kini ipadayon, atong ma-analyze dayon gula ni Ginoong Jesucristo. Ma-analyze nato. Didto nato mabati nga wala na lain nga mga katawhan o mga saserdote o mga propeta, dili na kakita og mga propeta, mga saserdote, gawas ni Ginoong Jesucristo nga sila gidiktahan sa Dios. Wala na mga igsoon. Apan gikan ni Moises sila ni Aaron hangto dinhi sa mga hari bisan sa mga didto mga igsoon ang Dios makigsulti. Atong basahon ang naisulat sa kapitulo 15 sa unang Samuel versikulo 10. Basa. Onya naiabot ang pulong ni Kristo kang Samuel. Ha? Tanawa mga igsoon ha? Unya naiabot ang pulong ni Kristo kang Samuel. Nga nagaingon. 11. Nakapabasol kanako ang akong gibutang si Saul aron mahimong hari kay siya mitalikod gikan sa pagsunod kanako ug wala magtuman sa akong mga sugo ug si Samuel nasuko ug siya mituaw kang Kristo sa tibuok nga gabii. Mao kana mga igsuon nga masabot nato nga kanang Dios makigsulti gyud didto sa mga saserdote. Pero pag wa ni Ginoong Jesucristo mga igsuon, wala na mosulti ngadto sa mga saserdote ang mga katawhang ang Dios didto sa mga katawhan. Sugod pagula ni Kristo kay si Kristo naman ang labang saserdote ni atong panahona nga karniro o labang saserdote nga nagbaton sa tinuod nga kaalam sa Dios ug tao ug lawason nga Dios mao kadto si Ginoong Jesucristo. Mga igsoon, kay wala naman ang oras nga gigahin alang kanako ato tang ipadayon ang tanan nga mga sa uban sa akong mga kauban ang pagpadayon sa paghatag husay niini bahin sa kingdom of praise. Mga igsoon, ako magayon kaninyo nga ang kingdom of praise nga gitukod sa among mahal nga matutudlo Master Pope Ginito Gabuliyabo. Sundin ninyo ang mensahe niini nga sumusunod uban sa among mahal nga matutudlo aron kamo ayawat na lang nga kamo makabaton ug makasunod sa tinuod nga kaalam sa Dios. Kasigon ko kamo sa pagbalik nga ako mga kaninyo kung mosunod kamo sa among mahal nga matutudlo ug muuli kamo sa kingdom of praise, wala kamo masayo sa dalan o sa templo nga inyong pagasudlan. Ug daghang salamat sa pamati kining ubos nga igsuon si Cardinal Jimbo Tahod ang ikasiya mga pertahan. Salamat. Salamat kay nimo Kardinal ug ako ana po ning panahon. Mga igsoon kaning mga saserdote dito pa ni sa panahon sa pagguwa nila gikan sa Ehipto ni adtong 487 sa positibo. Kay tungod kay sila naulipon dito sa 430 ka tuig. Kay nanggikan man sila padulong sa Ehipto niya ng positibo 57 mga igsoon. Unang nangguwa sila sa 487 positibo. Mga igsoon, ang kaning kingdom of praise sa unang panahon dito kini nanukad ni Moises, ni Aaron, hantod ni Isdras, dayo ni Sirayos, Asarias, Hilkias, Salom, Sadok, Architob, Amarias, Asarias, Mirayot, Sirayas, Use, Busi, Abiso, Pines, Ilyasar, o ni Aaron, mga igsoon.
Muna nga mao kato ang kingdom of praise. Sa panahon nga sa paghari na ni Samuel, si Samuel mo itigdihog na itong panahon na mga igsoon. Ang iyang gidihugan mao si Saul. Kay dili man mahimo og hari mga igsoon kung dili dihugan sa usa ka saserdote mga igsoon. Busa hantod na dito ni Salomon, ang nagdihog ni Salomon mao si Sadok. Mga igsoon, sa panahon na ni Salomon, dito naputol ang saserdote. Kay dito naman sa panahon ni Roboam o Jeroboam, wala naman dito ang saserdote mga igsoon. Sa panahon nga ang Israel gibihag ni Haring Nabucodonosor tungod kay tawhano naman ang ilahang pagdumala dito. Di wala naman sila dihugi sa saserdote. Muna nga sila nagpakasala dito sa sa Israel. O sa panahon nga sa paghari ni Haring Nabucodonosor, gibihag sila nga atong panahon 606 BC mga igsoon. O katong paghari ni Nabucodonosor, 70 ra ka tuig. O nipuli paghari si Cyrus the Great. O si Cyrus the Great nihari natong 538 BC mga igsoon. O gisugo siya sa Dios aron ipahibalik kadtong kingdom of praise nga gibihag ni Haring Nabucodonosor. O 81 pud ka tuig nahibalik tungod kay ang pagbuhat niya og decree dili man dali nga pagbuhat kundi sa kadugay nga panahon kay niabot mag 81 ka tuig. Ang 81 ka tuig mga igsoon atong i-minus sa 538 BC, ang answer niya na 457 BC. Kanang 457 BC mga igsoon, mao kana nga og atong basahon sa Levitico 25:8 giingon diha nga kapituan, pito mga igsoon akong basahon aron ako ang Levitico 25:8. Og mag-isip ka og pito ka mga pagpahulay nga mga tuig alang kanimo. Makapito pilua ang pito ka tuig og niana ang mga adlaw niana ang mga adlaw sa pito ka mga pagpahulay sa mga tuig mahimo kanimo nga kapatan og siyam ka tuig. Kaning 49 ka mga tuig mga igsoon, panahon kini sa paghari ni Ezekias nga didto nga ang nagpahiuli ni atong panahon na sa kingdom of praise sa panahon ni Aaron, Nehemias og Zorobabel mga igsoon. Karon kay 49 raman ka tuig mga igsoon nawala na pud og miabot ang panahon nga si Jesucristo na nga mohari sa Israel tungod kay ang kingdom of praise nawala naman pud kay sulod raman to og 49 ka tuig mga igsoon. Sa panahon nga mohari si Ginoong Jesucristo sa trono ni David ngayang amahan o sa banay sa 12 kabanay ni Jacob. Si Ginoong Jesucristo siya mo ilabawng sa saserdote atong panahona nga siya unta mohari sa trono ni David ngayang amahan mga igsoon. Pero sakit kayo pamalandungon mga igsoon. Kay si Ginoong Jesucristo wala tuohi sa mga Israelitas o mga Hudiyo mga igsoon. O ilahang gipatay tungod kay si Ginoong Jesucristo duhaman ang propesiya niya nga mohari siya sa trono ni David o pagapatyon siya sa puli sa mga ang iyang dugo ilis sa dugo sa karnero. Kay atong panahon na mga igsoon ang mga saserdote kung makasala mupatay raman sila
o karniro nga laki o ang dugo ni ana isablig sa ilang halaran mga igsoon. Busa mga igsoon, ang Dios nagpakatao dito sa lawas ni Ginoong Hesukristo aron lamang sa pagbuhis sa aron mapuli katong iyang lawas ilis sa mga karniro. Munang si Jesus ang katumbas sa iyang lawas mo ang karniro. Mga igsoon, mao kana ang kapasayloan sa mga katauhan sa unang panahon. Nagpakamatay si Ginoong Hesukristo sa krus aron lamang mahulipan ang ilahang mga sala. Tungod kay og mupatay sila og karniro, inighuman nila og sablig, magpakasala naman pud pag-usab. Muna nga si Hesukristo ang puli sa karniro nga laki mga igsoon. Sa panahon nga wala pa si Ginoong Hesukristo patya didto sa Israel mga igsoon, iyang gibalhin kanang gingharian nga mao ang kingdom of praise mga igsoon. Tungod kay wala siya tuuhi sa mga Hudiyo. Mao iyang gitungno ang mga Israelitas ug mga Hudiyo. Mingon siya, mga matay kamo sa inyong mga sala. Kay mga matay mangyud kamo sa inyong mga sala. Gawas kung mutuo kamo nga ako mao si Kristo. Si Ginoong Hesukristo wala nila tuuhi mga igsoon. Sakit kay pamalandungon nga unta nga si Hesukristo ang pagbalik niya nga muhari siya sa trono ni David niyang amahan. Mauunta katoy pagpahibalik sa kinabuhing dayon mga igsoon. Kay tungod lagi kay ang Dios nagbasol man sa iyahang nabuhat nga iyang gisilutan pinaagi sa lunop ang mga katauhan mga igsoon. Busa mga igsoon kay wala man siya tuuhi dito. Iyang gibalhin ang gingharian nga mao ang kingdom of praise o gihatag niya sa usa ka nasod ug atong basahon sa Mateo 21:42-43. Mateo kapitulo 21 bersikulo 42 ngadto sa 43. Og si Jesus mingon kanila, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway? Nahimong uluhang bato sa pamagang. Buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makahibulong gayod. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug akong igahatag sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga mga nini. Mga igsoon, bisan gani ang iyang mga 12, ang iyang mga apostolis mga igsoon, wala gani makahibalo sa iyang pagbalhin nga iyang gikuha dito sa Israel ug gihatag sa usa ka nasod mga igsoon. Tungod kayo katong basahon ang buhat uno sa city. Wala man sila masayod ni anak mga igsoon. Busa ang pagbalhin niya mga igsoon sa usa ka nasod gitagalan og 2,000 duha ka adlaw katuig. Mga igsoon, akong pangutana, pila man katuig ang duha ka adlaw sa Dios nga og atong basihan ang duha ka adlaw sa Dios atong basihan sa 2 Pedro 3:8 ang usa ka adlaw mga igsoon usa ka libo man katuig. Sa ato pa duha ka adlaw mga igsoon 2,000 katuig. Mga igsoon, kung atong basihan mga igsoon ang uno ni ani kaning 2,000 katuig mga igsoon mao man ang kadtong pagpahiuli didto sa Jerusalem, sa Israel, nga dito nahiuli ang kingdom of praise ni atong 457 mga igsoon. Munang atong i-minus ang 2,000 sa 457 ang answer na mga igsoon 15
15:43. Kaning 15:43 dinhi na abot si Roy Lopez de Villalobos sa Mayo 18 mga igsoon. O iyang gihinganlan ang nasod nato nga Pilipinas. O pag-abot sa 1565, minanhi si Miguel Lopez de Legazpi. Pag-abot sa 1568 mga igsoon, si Tupas nga anak ni Humabon gibunyagan sa Kristiyanos. Muna nga atong panahon gikan sa 1565 mga igsoon, pertinang daghana kayo dito nagsugod ang mga Kristiyanos nga dito sa panahon sa Israel. Muna nga ug atong basihan mga igsoon, ang nasod nga gihatagan ni Ginoong Hesukristo dili nato malukit mga igsoon tungod kay gihinganlan ramag usa ka nasod. Pero atong makita mga igsoon tungod sa mga sambingay. Tungod sa sambingay nga gibili ni Ginoong Hesukristo dinhi kanato. Pero dili gayud tuuhan sa mga tao tungod lagi kay nakaingon man sila nga ang istorya ni Ginoong Hesukristo dili tinuod. Kay wala man nila mahibali. Kay naghibaluan ni ang espiritu sa kamatuoran raman. Muna nga, ug atong basahon sa Matthew 13:33 mga igsoon. Kay akong nalimtan man ni, munang ako adyong istorya ni. Kay akong nalimtan, munang atong basahon ang Matthew 13:33. Aron makita nato, masinati nato ug unsang nasura tungod kay gingon man ri usa lang ka nasod. Muna nga akong basahon aron inyong madungog. Matthew kapitulo 13 bersikulo 33. O giyang gisuginlan sila og lain pang sambingay. Siya mingon, ang gingharian sa langit sama sa ipapatubo nga gikuha sa usa ka babayi o gilubong niya diha sa tulo katakos nga harina hangtod gipatubuan ang tanan. Mga igsoon, kung atong basihan, walay harina nga gilubong ang usa ka gingharian tungod kay ang gingharian pasudlan kana sa mga katawhan. Kay ang harina ug atong literal himuon raman na og pan. Busa ang gingharian gikuha sa usa ka babayi o gilubong sa tutulo katakos nga harina. Unsa man kini mga igsoon, mao kini ang timailhan kanato mga igsoon aron atong makita o atong mahibaluan kung asang nasura gibutang o gilubong ang gingharian mga igsoon. Ang usa ka babayi diha mga igsoon mao kini ang Pilipinas. Kay nganuman misulti ko mao kini ang Pilipinas tungod kay ang Pilipinas maumay adunay tulo ka mga pulo mga igsoon, Luzon, Visayas ug Mindanao. Karon sa 200 kapin pila ni ka mga nasod ug atong basihan walay kapariha, walay mahimong sanglitanan nato mga igsoon. Ang usa lang mauning Pilipinas nga gibahin og tulo ka mga pulo. Og ingon diha gipatubuan ang tanan tungod kay ang tibok Pilipinas mga igsoon nalangkob kini og 7,471 mga igsoon kamang isla. Muna nga ang Pilipinas mao gayoy haom ni ani mga igsoon. Muna nga dako kay kog pasalamat mga igsoon. Ug atong imaynos ako lang ni Ritso tungod kay wala na may oras. Ang 1543 mga igsoon kay mao manay sukod sa ika-2000 gikan sa pagpahiuli ang nahiuli ang Kingdom of Priests sa Israel mga igsoon. Muna nga 1543. Karon akong imaynos sa panahon
nga ang mga katawhan na ulipon dito sa Ehipto sa 400 katuig mga igsoon mao katoy trademark sa mga katawhan nga gitawag og Kingdom of Praise mga igsoon. Aron atong masuta kung aduna bay Kingdom of Praise dinhi sa gitawag nga nasod nga Pilipinas mga igsoon. Busa ang 1543 mga igsoon ug atong isubtract ang 430 nga mo ang trademark sa panggula sa mga katawhan ni atong 487 sa positibo mga igsoon. Atong isubtract muna nga ang answer niya na mga igsoon 1543 minus 430 ang answer niya na 1973 mga igsoon. Kaning 1973 mga igsoon mo kini ang paghimo sa atong Pangulo dinhi sa Pilipinas mga mao si ex-president Marcos niadtong January 24 ang yang gihimo nga decree 105 ang president decree yang gihimo nga gihinganlan kining atong ang lugar ning dapitan gingnan niya nga Israel City mga igsoon. Ug atong basihan mga igsoon ang Israel City diha nato makita bisag asa kita mangita nga lugar walay lain nga gihatag sa Dios nga Israel City mga igsoon. Kanilang dapitan mga igsoon. Busa mga igsoon ang Israel City didto kini sa panahon didto sa Israel nga mao ang Jerusalem mga igsoon. Pero mao lagi mga igsoon kay gingon man sa Ecclesiastes 3:15 1:9. Atong basahon aron atong may istorya kay dili kayo memorize na ko. Ecclesiastes 1:9. Ang mamao kaniadto mamao ugma og ang nahimo kaniadto pagkahimuon man ugma og walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Muna mga igsoon, atong nakita og inyong nadungog mga igsoon nga ang kadtong balaan nga didto sa Israel nga mao ang Jerusalem dinhi na nato makita sa atong nasod nga Pilipinas dinhi sa syudad sa Dapitan City mga igsoon. Dinhi gitukod mga igsoon ang Kingdom of Praise nga dito sa panahon sa Israel mga igsoon. Tungod lagi kay wala man tuohi dito. Nawala naman ang Kingdom of Praise tungod kay nagpakasala. Nahibalik man to 49 katuig pero 49 raman katuig wala naman. Muna nga gibalhin ni Ginoong Hesukristo og dinhi sa atong nasod nga Pilipinas diri natukod ang Kingdom of Praise. Kaya nga naman, kung atong basahon ang Ecclesiastes 3:15, atong mabasa, atong basahon. Ecclesiastes, no? Ecclesiastes 3:15. Kadtong diha sa kanhing panahon o kana nga umalabot pa. Diha man sa kanhing panahon o ginapangita sa Dios pag-usab kadtong miagi na. Muna nga mga igsoon, ang kanhing panahon di ay mao ang Kingdom of Praise mga igsoon tungod kay wala naman dito sa Israel. Gibalhi naman sa usa ka nasod. Muna nga akong ipamatuod kaninyong mga igsoon nga ang nakadaog mao ang Pilipinas. Magpasalamat unta ang mga katawhan dinhi sa Pilipinas tungod kay dako kayo natugdungog nga naadiri gitukod ang sa kanhing panahon nga didto sa Israel nga ang gingharian sa mga saserdote o gibalhin ni Ginoong Hesukristo dinhi sa atong nasod nga Pilipinas nga mauning Dapitan City. Pero sakit kay pamalandungon sa mga nauna nga magsasangyaw, dili sila kadawat mga igsoon
Tungod kay lagi darbo naman ang ilang gipasikaran sa ilang kaugalingon. Tungod kay ang among mahal nga magtutudlo, siya mao'y migula karon, mga igsoon, nga mao si Divine Master Pope Ginito Gabuliabo aron sa pag-interpret sa mga sambingay ni Ginoong Hesukristo nga gibilin dinhi kanato, mga igsoon. Muna nga mga igsoon, kining Dapitan City mao kini gihatag sa Dios og timailhan nga diri ang Kingdom of Praise pagatukuron pag-usab tungod kay sa wala pa matukod ang Kingdom of Praise dinhi sa Dapitan City sa panahon nga mianhi dinhi si Dr. Jose Rizal dugang pamatuod kini mga igsoon, iyang gideclare ang Mindanao is the land of promise. Niadtong 1892, July 17, alas 7:03 sa gabi mga igsoon. Muna nga mga igsoon, tungod sa kadako sa Mindanao mga igsoon, dili lang nato way lain natong ikapamatuod mga igsoon kanira gyung Israel City o atong basihan kaning Dapitan City gilibutan og duha ka suba mga igsoon, Pulo River o Liburan River. Tungod kay mao kini ang espiritual nga Eden sa unang panahon mga igsoon. Tungod kay ang Eden sa unang panahon gilibutan adunay upat ka suba, Gihon, Pison, Hiddekel ug Euphrates. Sa panahon nga gilunupan ang Eden, nahibilin na lang ang Hiddekel ug Euphrates. Sa panahon sa ikanapulo nga kaliwatan ni Noe nga mao si Abraham, didto siya nagpuyo sa Ur, sakop sa Mesopotamia. O katong Mesopotamia mga igsoon, gilibutan katong duha ka suba nga mao ang Euphrates o Hiddekel mga igsoon. Kanang Hiddekel Mesopotamia maunang Babylonia o kanang Iraq mauna ng Babylonia o Mesopotamia. Sa panahon sa Iraq gialisda na ang Hiddekel og Tigris mga igsoon. Muna nga karon Tigris og Euphrates na mga igsoon. Akong ikapamatuod kaninyo mga igsoon nga kaning dapitan mao kini espiritual nga Eden o Mesopotamia mga igsoon nga dinhi gapuyo ang Dios. Kay kun atong basahon ang pinagayag 21:2 ngadto sa 3, Pinayayag, Kapitulo 21, 1 hangtod sa 3. Og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman, ug ang dagat wala na. 2. Og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gitagan na maingon sa usa ka pangasawunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. 3. Og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nanag-ingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tao. Siya magapuyo ipon kanila og sila mahimong katawhan, og ang Dios gayod mao ang magpakig-uban kanila og mahimong ilang Dios. Mga igsoon, lisod kayo pod nato ingnon nga walay lain nga Jerusalem. Kay gingon man adunay bag-ong Jerusalem. Lisod po kayo nga walay daang Jerusalem mga igsoon. Kanang daang Jerusalem mga igsoon mao kadto nga didto unta mo hari
si Ginoong Hesukristo, siya mo'y labaw sa sirdote, mga igsoon. Busa, ang mga katawhan dito kay wala naman mo to unang iyang gihatag sa usa ka nasod nga mao kining Pilipinas. Mong ang bagkong Jerusalem karon mga igsoon, mao kini ang Dapitan City mga igsoon. Mga dako kay kong pasalamat mga igsoon. Tungod lagi kay ang Jerusalem puy-an man sa Dios. Kay ang Dios dito man gapuyo sa daang Jerusalem sa unang mga katawhan nga mao ang Jerusalem. Karong panahon na magpasalamat kita og dako sa mutuo lang mga igsoon. Walay labot ang dili mutuo kay wala nay apil sila sa kaluwasan. Pero akong ipasigarbo kaninyo mga igsoon nga ang Dios naa na karon. Atong makita dili pinaagi sa binutbot nga istorya. Sige pangdaot dili nato diha makita nato mga igsoon pinaagi sa kaalam nga naa ang Dios nagpuyo na dinhi sa dapitan mga igsoon. Tungod kay ang pinadayag didto kana gipakita ni Juan Ebanghilista samtang na-exile siya dito sa pulo sa Patmos niadtong 103 AD. Muna nga og atong basahon sa pinadayag 1:5 adunay liyon sa banay ni Huda mga igsoon nga mao'y magkaabri sa 7 ka timbre nga mao ang mga sumbingay nga gibilin ni Ginoong Hesukristo aron mao'y mag-interpret ang espiritu sa kamatuoran nga mao ang among mahal nga magtutudlo mga igsoon. Walay lain nga nakapasabot niini kundili ang amurang magtutudlo. Pero dili tuuhan among magtutudlo tungod kay garbo kaayo ang mga katawhan. Tungod lagi kay mingon sila una silang gitukod mga sulpot ra ang kingdom of praise. Pero butong naon sila mo'y sulpot mga igsoon kaya ang kingdom of praise sa panahon pa nga ang mga Israelitas nang guwa ni adtong positibo 487 mga igsoon. Karon adunay kingdom of praise mga mao ang among mahal nga magtutudlo nga mao'y labaw nga sa sirdote mga igsoon. Bahalag dili mo mutuo. Di man pud magsakit ang among tiyan og di mo mutuo. Total naamay timbangan ni ani mga igsoon. Kay kung tinuod mo mga igsoon, makasabot kamo sa lihok sa kalibutan. Pero kanang inyong sigig pangdaot nagpaila lang nga wa mo'y apil ni aning kaluwasan. Kayo gatong basihan ang gingharian ipapangita mga igsoon karon kaaduna na may nakadumdum nga mao ang among mahal nga magtutudlo kay naa siya mo'y tagiya sa kaalam karon. Mo bitaw gisulti diha ni Ginoong Hesukristo sa Matthew 6:33. Unahan ninyo ang gingharian pagpangita ug ang pagkamatarong. Karon kanang sige pangdaot diha sa Facebook, sige gingog sulpot, mingon pag makigdebate pa. Muna'y makauulaw kay mga igsoon, kay inigabot sa panahon, o dili sila kahusay, anang king adlaw og takna, kanang nasulat sa Matthew 24:36, o dili sila kahusay ni ana, maputlan magyud mo gulo. Sige man mo pangdaot na mo. Pero among mahal nga magtutudlo, mao kanay tinuod nga karon naka-interpret sa mga sambingay ni Ginoong Hesukristo. Atong basahon ang pinadayag 5:1-5. Kay ang liyon sa banay ni Huda raman ang makasulbad ni ani nga mao si Kristo mga igsoon. Pinadayag kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 5. Og nakita ko sa tuong kamot ni atong naglingkod sa trono ang usa ka basahong linokot, which is Bible,
nga may sinulat diha sa sulod ug sa likod niini nga minarkahan og 7 ka timbre. Og nakita ko ang usa ka kusgan nga manulunda nga nagapahibalo pinaagi sa makusog nga tingog nga nagaingon, kinsa ba ang tako sa pag-abli sa basahong linukot og sa pagtangtang sa mga timbre niini? Og walay mausa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nga arang makaabli sa basahong linukot o sa pagtan-aw sa sulod niini. 4. Og ako mihilak sa makusog kay walay bisan kinsa nga nakaplagan nga takos sa pag-abli niini o sa pagtan-aw sa sulod niini. 5. Unya usa sa mga ansyano miingon kanako, ayaw paghilak, tan-awa nagmadaugon ang leon sa banay ni Huda, ang gamot ni David, nga tungod ni ana makahimo siya pag-abli sa basahong linukot og sa 7 ka mga timbre niini. Mao na mga igsoon. Kung atong basihan, ang Biblia mao man ni ang basahong nilukot mga igsoon. Giingon diri nga walay laing makaabri niani. Mao lang tong leon sa banay ni Huda. Kung atong basihan mga igsoon, ang Biblia pwede abrihon og bata. Bisan ng bata makaabri lang niini. Pero dili kana mo ibuot pasabot mga igsoon. Ang buot pasabot niya na mga igsoon, mao kani ang mga sambingay nga gisulat kaning basahong nilukot nga mao ang Biblia. Mao ang leon sa banay ni Huda ang maka-interpret niini mga igsoon. Muna nga walay laing naka-interpret nga ni, mao ang mong mahal nga magtutudlo nga mao sa Divine Master Pope Ginito Gabuliabo mga igsoon. Muna nga, lisod kay pamalandungon, katong sigig pandaot. Dili na to sila apil, makaangkon sa gingharian, kay kanagingon ipapangita, ug ang pagkamatarong, lisod man na kayo buhaton. Kay nga naman, sige sila pandaot. Muna nga katong basahon, ang Marcos 15, 10:15. Marcos Kapitulo 10:15. Atong basahon sa English. Whoever shall not receive the kingdom of God as a little child, he cannot enter thereof. Lisod kayo mga igsoon. Kaya ang dili makadawat aning gingharian sama sa usa ka bata mga igsoon, dili makasulod sa gingharian. Atong basahon sa King James sa atong igsoon nga kardinal. Marcos Kapitulo 10 versikulo 15. Mao ni ang gisulti dinhi. 10:15. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga dili magadawat sa gingharian sa Dios ingon sa dinawatan sa gagmayng bata, dili siya makasulod niini. Muna nga kaning sigig pandaot dinhi sa social media mga igsoon, wala gyud nay apil sila. Kay dili man sila kadawat ni aning gingharian nga pagatukuron mga igsoon nga mauning kingdom of praise nga gipanguluhan sa mong mahal nga magtutudlo nga mao si Master Pope Ginito Gabuliabo. At maghulata sa tawag sa atong magtutudlo kay lapas naman kay ang oras, kay usa ka oras naman nga ato ang gigahin. Sa dili pa mopadayon ta og istorya aron maghulata sa iyahang tawag. Muna nga mga igsoon, sakit kay pamalandungon nga kining mga katawhan nga unta malipay unta sila nga makadungog nga kining Pilipinas mo'y gihatagan sa gingharian, pero kusog pa man kaayo hinuon mang daot hinuon sa social media nga ilang ipasigarbo nga sila gyud mo'y tinuod. Kung atong basihan mga igsoon, adunay requirements nga atong mabasihan kung kinsa ang tinuod nga miguwa dinhi sa kilibutan mga igsoon. Kana lang maka-interpret sa basahong nilukot nga mao ang mga sambingay nga gibilin ni Ginoong Jesucristo. Akong pangutana kaninyo nga naguna kanamo ngano mang wala man ninyo ma-interpret
og tinuod pa mo nga kamo mo'y gisugo sa Dios dinhi sa kalibutan. Muna'y akong pangutana kaninyo. Mo lagi, tungod lagi sa inyong garbo. Magsige ra mo og angkon, pero wala mo ikapamatuod. Tungod kay ang tinuod nga na ang espiritu sa kamatuoran raman mao'y makahatag gayod og pasabot kanatong tanan. Tungod kay ang espiritu sa kamatuoran dili mosulti og mga binotbot, dili pariha ninyo nga walay kaluluwasan ang inyong sangyaw dinhi sa kalibutan, mga igsoon. Mo kanay tinuod. Muna nga ang among magtutudlo karon mo gipadala sa Dios. Bisag dili mo mutuo, pero klaro og inyong sabton uban sa inyong kasing-kasing ang among magtutudlo mo'y tinuod nga gipadala dinhi sa Dios sa kalibutan. Tungod kay siya mo'y naka-interpret sa mga sambingay ni Ginoong Kristo nga gibili niya dinhi. Aron atong mabasihan kanang gingharian, aron atong makita ang gingharian ug asa kana gibutang karon. Mao lagi kay ang mga naggisangyaw manggudpod kay ang langit nila tuwa man pud sa tumoy sa kapunaw-punawan. Muna nga layo ra kayo. Kanang pag-ingon ni Ginoong Kristo nga ihatag sa usa ka nasod, bisag litra por litra. Gani nato mabasa, pero dili pag yun mo mutuo. Tungod kay wala gyud ninyo gihatag kanang mutuo ka karon. Muna'y tinuod. Kay kung natong basahon ang Matthew 13:44, atong makita kung tinuod ba kanang inyong gisangyaw nga ang gingharian tuwa sa tumoy sa kapunaw-punawan. Palihog kong basa. Mateo Kapitulo 13, versikulo 44. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa usa ka uma. Nga sa hingkaplagan kini sa usa ka tawo iyang gibalik paglubong. Og tungod sa iyang kalipay siya milakaw og iyang gibaligya ang tanan niyang kabtangan og iyang gipalit kadtong umaha. Mga igsoon, ang inyong gipasabot sa inyong mga ginsakpan, ang gingharian, ang langit tuwa sa kapunaw-punawan. Pero katong basihan si Ginoong Jesucristo gihatag sa usa ka nasod. Karon gingon man diha gilubong sa usa ka uma. Karon ang uma unsa may buot pasabot ana ibasa ko sa 38, Matthew 13:38. Mateo Kapitulo 13, versikulo 38. Ang uma, mao ang kalibutan, ug ang maayong binhi, mao ang mga anak sa gingharian. Ang mga bunglayon, mao ang mga anak sa dautan. Muna nga mangigsoon, ang uma di ay mao ang kalibutan. Muna nga ang basada otro kardinal. Sige atong lapuson sa 39 kardinal. Okay, para maklaro po nato ni. Ang uma mao ang kalibutan. Ug ang maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian. Ang mga bunglayon mao ang mga anak sa dautan. Atong lapuson ni kardinal kung kinsa ni mga dautan na. Ug ang kaaway nga nagsabot kanila mao ang nyawa. Ang ting-ani mao ang katapusan sa kapanahunan ug ang mga mag-aani mao ang mga manulunda. Gingon diha ang mayong binhi mao ang mga katawhan nga maayong katawhan. Mao ni ang kingdom of praise mga igsoon. Muna nga kaning sigig pangbatikos dinhi sa social media aduna kini kinutuban nga mao kining kapanahunan nga si Kristo muhari dinhi sa Pilipinas. Diha na mo makita kay abot sa panahon kanang sigig hagit og debate. Diha na makita kay ipatawag man mo mga igsoon kung tinuod ba kamo gisugo kay miangkon man mo nga gisugo. Anha na mo pangibton mga igsoon. Inig abot hapit na. Mo na nga ang mga ngalan aning sigig pagbatikos akong gisulat sa notebook. Kaya aron at ako makita, ako mabasa ni, inigabot sa panahon.
kaning sigig pang batikos. Kay mo manisukdanan. Nga kaning sigig sabod sa maayo asa daotang binhi mao man ni kining bunglayon mangigsoon nga mauning dautan. Pusa pasagdahan lang mo nga sige mo batikos sa kingdom of praise mangigsoon. Kay aduna may utanan nining tanan nga sige mo pangdaot sa among mahal nga magtutudlo. Wala mo kasabot og unsay suko sa among mahal nga magtutudlo. Pero og inyong ipalihok ang inyong utok, dili ninyo gamiton ang inyong garbo, makasabot yun unta mo. Tungod kay ang pagguwa niya karon, siya mo'y nag-interpret sa mga sambingay ni Ginoong Hesukristo. Pero tungod lagi sa inyong garbo, dili mo makadawat. Tungod kay mo angkon man mo nga kamoy gitukod, mo'y una nga gitukod. Ilabi na sa uban nga mga pundok ang ilang gigamit nga sitas mao ang Mateo 16:18. Gingon niya, ikaw Pedro sa ibabaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia. O inyong gigamitan, inyong gialisdan og simbahan. Karon nganong inyong hamanang gialisdan og simbahan para lang ba nga ang tao kung magpakasala mo balik sa inyong simbahan, maluwas na ba? Dili ka na mangigsuon mo'y kaluwasan kay kanang gingon diha og iglesia mao kanay gitawag nga Christianity. Dili kana mo'y usalang ka sikta ang muangkon niya na kundili ang tanan nga Christianity nga mao ang iglesia nga mituo ni Ginoong Hesukristo. Mo bitaw misulti siya nga busa sultihan ko kamo nga ang gingharian akong pagakuhaon gikan kaninyo ug akong igahatag sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga nini. Mga bunga nga Kristohanong pagtuo. Daghang salamat no, ari ra ko kutob, ihatag nako sa among mahal nga magtutudlo. Sa pagkay katawuran ang ikuong sinundro sa Dapitan Israel City. Ayong untang sa itong mga inalangda ng mga Dapitanon. Unta na kanunay sa maayong na kaintang sa akong panglawas aron nga atong pagmulayasan sa Ginoo kanunay nato na mamituti. Wala malakaw ko. Kung panalit mapalong siya ang code 5 to 54. Jadi daya naman. Atong mami tiim. Ang pananato mga suki na tigpaginaw ngayong untang sa inyong tanan. Ako lang dumatang o utang na pagpasipot ang mga topic na ikaisura sa atong mga mabuhay hindi sa Radyo Bibo. Live kita karoon sa Radyo Bibo. Ako nga madulog kita sa Ibong Dapitan ang city personality natin. Ito na may mga lugar po sa Dapitan na hindi na madulog kung itong sa kasulog na kayo sa lugar na hindi na mabot ang signal. Pero kanyang atong radyo, sunod kani ay abot kini sa Negros. O sa mayong punta kani diha kanal ng mga taga-Negros na nagsubaybay na oray sa itong pag-iipya hindi sa Panginoon maniginig tinuod na kumuhatol sa Ginoo ining atong pagpanakunan karon. Dito sa Igan, doon na tayo mga teacher dito, doon na tayo mga listeners dito, viewers sa sa Cebu, Manila, mayong untag na ninyong tanan. Ang tinuod mga isuon, ang ipangita sa Ginoo karon
Asa, sabi ka nga. Sa atong pagtukan ani, sa akong pagsulti ani, ay malalakaya sa lahat tayong mga mundo na ikusal. So, sa akong pangalan na ating kalimutan, kailangan sa Diyos sa kalimutan. Mga iusap buhat sa iyong drama. Tunay mga partikles na ang matapos sa lain-lain o lain-lain o bahas, lain-lain o kulong. Tunay mga katahasan sa papel na trabida. Tunay ko'y katahasan sa papel na trabida. Apan kanang-kanang magpulog sa kanang ang bawas na po kanon mao kaning pagpulyak sa kaniadto na itungkol sa Ginoo ibabaw sa iyang mga katawan kuman sa iyang pagpangula sa iyang pagtawid sa ito yato wato ito kalisiti ulan sa amin. Kaya kung inyong pasahon ang ikaluwang sulat ni Moses na tinignan siya ng Diyos. Ang tuyo sa Ginoo nato nga pagkawasura ang mga Israelita kita sa pagkawin ko sa ito. Kung sa tanan sa pagkawin sa mga panahon na iyang itagay na sila makamikon sunod na nakilugayo na sumala sa isaan niya ng Abraham na nagalino ang ipong kaliwatan magmadumulong sa nasod na niligila sunod sa pagkatapos sa tubig. Ikatuwa usap, aron na sila managsimba ng isagat niya. Dito sa yuta, nakisagat kaniya ng Abraham, ingon nga ang luto. Kung na sila, ipagawa si Diyos, iharang sila sa 487 milenyo na sa ikatuwa na nga, ito sa piso at ito sa tuwing. Sa ikatuwa na tayo ito, mga pito kalipo sa tuwing. Ianang pito ha. Ika ay milenyo ka na. Sa diha ka na, amot na sila. Ang nagiging sila sa Egypto. Ianang sa 15 sa gabi, sa tuwang gabi. Sa ulang sa amin, na mauro ang unang ulan sa kalendaryo sa Diyos. O sa ikatulong na ulan na mauro ang ulan sa Sipan, yakot sila sa kapingawan sa Sinai. Kaya nga, ang sanihan na si Moises isamba natin sa bukid. Dahil sa pagkakunti na sa kapingawan sa Sinai, yan ang kulang sa ating isulti na ng Diyos ng Moses. Matulog sa Diyos, pagkalaanan mo ang katawang aron ay sa ikapunutan ng punusan sa ibabaw sa punito. Ang Diyos na nagpalaman sa kanila sa Egypto. Noong manihanang ikatulong hapyaw, isama pa si Moises dito sa bukid. Dito isulti sa Diyos. Una sa tanay, ang mga pulong na mapasanan ko sa itulo.
19:25 kung ako nagpasahod sa race, kita sa Israeli, ang tuntas sa size. Sa ikapulong kabulan, ang mga anak sa Israel, magkagula sa siyupa sa Egipto. Diyato mga adlaw, hindangan sila sa kaminawan sa Sinai. Kung sa nakalakaw sila, ikan sa Rekidim. Kung pinakot sila sa kaminawan sa Sinai, mahamukang sila sa kaminawan sa Egipto. Ang Israel hindi mahaluna sa tumaman sa Sinai. Naputol mga igsoon ang tawag sa muang ang magtutudlo. Paabot lang sa gamay ni kung hangyo kaninyo mga igsoon nga paminaw mo ni aning mensahe sa mga among magtutudlo tungod kay kani bulawanon nga mga pulong nga wala masulbad sa mga unang magsasangyaw dinhi sa kalibutan. Karon magpasalamat kita og dako tungod kay mingguwa na ang espiritu sa kamatuoran nga mo'y muyag-yag sa tanan nga mga isulat sa Biblia. Kaya master, ano na? Okay. Mao nga pagpapatay ni Aaron siya sa iyang anak o ipuni sa pagmando sa iyang arilan sa mga pagsusuti. Iskan ako sunod-sunod na gayon kasi ipuni man ni siya sa iyang pagkasasektuti ang iyang anak na si Felix. Asarias, Ilkias, si
Sa Palong po. siguro na idol tarong. Sa Maniwailot. Wala kong kontrag. Oh my God. Naputol na po ang amo ang tawag sa mong magtutudlo. Ano mo na? Si mo daw testing. Israel na. Paamo tagamay sa tawag sa mong magtutudlo, mga igsoon. O aduna lang ko'y dugang ikasulti na ako kay tagpasalamat karon. Diyan na. Hindi padayon na. Nga karon aduna nay espiritu sa kamatuoran karon. Putol-putol na sir. Ambot. Ano ba tarong ulon ni? Sige na master, okay na. Okay na master. Sige na master, padayon na. Okay na. Sige na master, napa na. Apan ang mga tao sa ikawalang batuin, ituaw, o itagaan sila unang magbumuko ng odasyon kung saan ka sa sarili. Hindi man mamimo na mag-alis dito dinitinugan sa pagkag na sarili. Kahit mga saserdote ba sila ganap? Dahil once talakay anak ito malalaki, ikaw na anak ay saserdote, anak ito mga anak. Ulo na ako mga saserdote ay anak. Doon nakiting ka ng face and Jesus. Naglamay na ang ulo. Inisita mo na mag-iwang kita dito. Sulit sa ang itura banang ang itura. Iyon tula dahil hindi insan ilon aklon. Pwede na yung nabiyan. Anong panahon na lang sa senturi? Pausi Samuel. O sa senturi. Naging sa line-up nila ni Ano. O ikatibok ni Saul ni David.
sa iyang pag-abot. Ilang ito kung ang halaman, ipagdali, ilang ito ang halaman, kung nag-isaw sila sa mga bandito, sumala sa kalimutan sa panahon na sa panahon ng Moses. Apan, dinibitihan ka ito, kung bakit tayo hindi katuloy. Kasi sa buhay tayo hindi katuloy na kung ano naman ngayon nila ang papel sa Krisiyas na ang lupot niya ito maunigin pulis sa bubor sa mga bandero na ihalan asang sa mga saya. Noong manay na mo, yan ang 25 GD na mao ang ipa 434 katuwid ikan sa pagkapato sa 49. Ikuha na yun si Yesu Cristo kung nagpapala sa ikarian sa Diyos. Namaw ka na sa ikarian sa mga sasabuti. Ito katuwid ang ibulan. Diyan din palit. Katong mga espiritu na diya sa lawas niya itong mga tawanan. Aruman na niya na nasog na yung galminan. Bao nga ang iyang dugo, kinahanglan inukap. Yan itong mga espiritu na diya sa lawas niya itong mga tawanan. Kaya rin hinikamatay sa ilang lawas ang ilang espiritu. Makahuwa ni Kristo sa iyang pag-ari, sa iyang tingharian, sa nasod na balginan. Tumaglagay tayo, mga saserdote man ang mubatay sa mga karnero, nakalat. Si Kristo kay karnero at nakalat, nahanglan ang mubatay sa mga saserdote na mga kulit. Noong meron dyan, nagipatay siya sa mga saserdote kay ang rol niya, karnero man na alat sa kapatay. Ang magkasaylo katong sala, yan kung mga tauhan na sawang sila, iba, ay di ba mapasaylo ng tao kung patay na. Mapasaylo kung iba, mga ilang lawas na pasaylo aron, spiritu. Kung mamatay ang ilang lawas, mapalibig ito sa pagkakanaso ang ilang pagkakaya. Mga ipatay niya kapag sa wala pa siya pakya, ipaligid ang indang okay. Nabasa kita nato sa Matthew 21, 42, 43. Ay kanang kingdom of praise. Kung manayting harian sa Diyos, ay kung sumpa ka mo, na kanang harian sa Diyos, mga praise ka na. Ang ilhanan na pangulay na iputan sa ito. Nagpakaroon din ng ramos sa inyong mga sa inyong pagkakas sa sanyaw. Nagpakaroon din ng ramos na ito. Ano ay kalimutan sa mga na kanang harian sa Diyos, mga saserdote ang mga tao niya. Kung ang kanang Israel, sa unang panahon, dinig na ng Israel na karoon nga ang ilang pagkibuwa ng buwa. Kanang Israel sa una, sa ipagpapa niya, ay saserdote. Ay kanang mga anak, kung lalaki din una sa bintyo, ihalat na na ito. Isa at kanang ay kadako niya na kampon sa saserdote. Kung saan kanang mga lalaki sa Israel, mga saserdote nila. O pinagangatan ni Kristo 5 minutes lang, Master. 5
minutes sa na. sacerdote na sa dosyo. Parisyo na sa sacerdote na sa laman. Iskriba. Dili na mo pasagod nito iskriba ni sa sacerdote. Parisyo. Mga sacerdote man ang kanang isang kaliwat sa nakuha sa sacerdote. Mga papalhin ana. Ito sa naso nayakin ataka. Murang sa na ang kukuha nito. Mga pagbawa. Risking sa Ecclesiastes. Katong diha sa banting panahon. Kung kana na umaabot pa, diha man sa banting panahon, kung pinapagkita sa Diyos pagbuhat at tumingawin na. Kung may amin niya sa Diyos, kaya sa iyong mga katawan, di magtinda mo Christmas, man sa diwasa. Kung may isabi na pangitaon pagbalik na siya magkahari, ay kanang tinda mo Kristo, manigit sukat ni Kristo, sa iyang ipagalimong dugo, aron maiyak ka ng tinda mo Kristo. Matili, lubog na sa mga sacerdote ang ipuli sa iyang sala. Pag-abot sa nasod, mabalhinan, anang nasod na may gobyerno. Di man na mahimong may gobyerno ang nasod. Ako pwede na siya magpupuli. Sa kalimutan sa ito, kailangan niya ay anak na ipuli. Ipuli, hindi natin. So, ano lang? Mga legal ang atong tinggang mo Kristo. Masyado iba sa security ng maraming state. Hindi magtinggang mo Kristo. Hindi ka nang magbugat-bugasan yan. Hindi na mo sampahan ng kaso. Isang bagang pulis. Isang bagang pulis sa bagang tao. Nusukot kung pasok nito, pwede ka mo pasukan. Kasigan ang tinda mo, Kristo. Pinagado kami sa atong gobernador. Aron na dili matawag na yun na buko sa buko. Ay diya sa atong gobernador. Kung dili sa pirmado nila ang atong pundo, ang pumalay nagpumos. Aron dili maulawan ang Ginoo, nang lakang tinda mo rin, tao ko niya nagbuko, kapong buko sa mga tao, kinanglan ba ni na inparnisyo na yun. Aron dili ka na yun. Kung sa siguro ang aling sa Pilipinas, kung sa siguro sa Pilipinas, ang ulan, ang nakaparnisyo aling, kasi ubos sa kabutokon sa Ginoo. Dahil ang kabutokon sa Ginoo, ito sa may katuloy ang Ginoo. Minsan sa magpapula sa ito, kung sa ito yung isalunod ang Ginoo, na sulat sa Espiritu sa Diyos. Nagkanto mga pulong sa Ginoo, ang kabalauran, kung marunong mga libo, kinakalimutan ang proyekto sa katuloy na ikat sa isang kapwa na yung masahon sa unang sulat sa mga hari kapitulo 6 versikulo 1. Yun, sa ikaupat na gatuloy o kawaluan gatuloy, sa ikaupat gatuloy sa panahon ni Solomon sa ulan sa Sremas. Wanay oras, Pastor? Kasi Solomon nagsugod sa pagtungkol sa balay sa Diyos. Karon kay sa pagkuha na ni Kristo, ito naman ang mga kalpana ang banhang karon. Master, wala na tayong oras, Master. Sa ang membro mga tao na
Wala tayo oras, Master. Wala tayo oras. Wala naman dito yung oras. Kailangan mong gutakay. Kung man ang contact niya itong cellphone. Sige, magpatay-patay ko. Mga ito, nagpipigit mo. Pero sa akong masawa naman tayo oras, hindi naman tutulog ang panahon. May tutulog yung tanan, live sa Radyo Bigo. Bakit ako sa mga top na istasyon, dapat kayo salamat. Aligid na. Daghang salamat mga igsoon nga nabati ninyo karon ang mensahe sa among mahal nga magtutudlo nga mga Divine Master Pope dinito sa Buliabo. Og sa sunod na pod nga higayon nga mauntat na magpaminaw na pod kamo sa Radyo Bigo News 99.3 in Dapitan, Crime City. May buntag kaninyong tanan. Okay na, maayong buntag ka na itong tanan na nagsubaybay sa atong live sa tingin sa Radyo Bigo 99.3 FM sa Dapitan City. Ayong buntag sa inyo sa leading kanuso sa Pagkang Marites Adlaw sa mong gamay sa mo ang anong undog mo ganyan gitawag pila mo pre nakan sa kanhing panahon mo pinipinulot ko dito sa Israel napunta nga sa Sabado alas 7 nagsusa nagsubaybay ko din sa mga Salamat. Labi na ni Kadnang ang Dr. Rizani nga nagtanaw day karon sa mga live sa Radyo Bigo o labi na sa mga katauhan na namati karon kasunod na po higayon sa maurang oras utak na alas 7 hangtod sa alas 9 sa buntag may buntag sa natong tanan dinhi ra putod sa live.